Gihinomdom karong adlaw ang ikasyam ka tuig sa pagkamatay sa SAF-44 sa Mama Sapano, Maguindanao del Sur. Sa Davao Region, usa ka programa ang gipahigayon sa Police Regional Office 11 nga gitambungan sab sa mga kabanay sa mga namatay nga pulis. Ano ang report ni Argel Relator? Siyam katuig na ang nilabay sa mangilngig nga pagkamatay sa 44 ka mga pulis sa Mama Sapano, Maguindanao del Sur. Apan daw presko pa sa huna-huna ni Lizelle Inocencio kung paunsa ka dedicated mo serbisyo ang iyang banang si anhing SPO1 Lover Inocencio. Sakit man ang nahitabo, apan gidawat na matud pa niya ang ginangatan sa iyang bana aron sab magpakalig-on alang sa ilang anak. Trabaho jud siya, sir. Anak siya ka-dedicated sa iyang trabaho. Walay dili pwede nimo siya ikuan, basta trabaho jud. Huwebes sa buntag, gipangunahan ni Acting Deputy Chief for Operations sa Philippine National Police, Lieutenant General Michael John Dubria, ang paghalad og bulak sa bantayog ng mga bayaning pulis sulod sa kampo sa Police Regional Office 11 sa Davao City sa pag-obserba sa 2024 Day of National Remembrance for the heroic sacrifice of SAF-44. It doesn't need only to be remembered, but it needs to be honored because those 44 brave souls sacrificed their lives in the call of their duties. It just shows the commitment of the PNP to honor our dead, our heroes, the people that sacrificed their lives for love of God, country, and people. Gawas na nalakip sa SAF-44, gihinumdumsab ang kabayanihan sa laing tulupa ka mga pulis sa rehiyon nga namatay ato sa laing police operations, kansang ilang byuda ug anak ang nitambong sab sa programa. Karong adlaw, dili lamang ang paghinumdum sa kamatayon sa mga pulis, kundili ang ilang gipamalas nga kabayanihan sa pagserbisyo dinha sa katawhan. Ang kabayanihan nga matud pa angay nga pamarisan alang sa pagkabot sa dugay na ginahandom nga tiunay nga kalinaw ingon man kalambuan sa nasod Pilipinas. Kauban si Mature Awing sa kamera. Ako si Argel Relator para sa One Mindanao.